Nagpabiling normal ang sitwasyon sa Cebu City Hall bisan pa man sa gipahamtang preventive suspension kang Mayor Mike Rama sulod sa unom ka buwan. Sayran nato ang sitwasyon. Pinaagi ng report. Normal na gihapon ang sitwasyon sa Cebu City Hall karong adlaw. Din padayon nga naghimo sa trabaho ang mga empleyado sulod sa City Hall. Samtang nagpaabot sa pagbalik ni Mayor Mike Rama gikan sa kauluhan. Ang City Administrator, Attorney Colin Russell, usa sa gipahamtangan sa preventive suspension nga nahinabi sa matig balita pinaagi sa telepono. Nagdumili siya sa paghatag siyang habig samtang wa pay madawat nga kopya sa suspension order. Apan, mato niya, padayon ang ilang duty sa City Hall. Far, wala may affected. Continue ta sa ato ang mga trabaho nun, diha, no? So, dili na siya mahimong rason kay dili man gyud sana siya rason. Kay kung wala na siya, wala ka na hibaw, so wala gyud na. Giadto sa GMA Regional TV Balita Misdak ang City Assessor's Office kansang head og masakop na lakip sa suspension order apan wa maatubang kay matud sa mga staff dili kuno available. Samtang wa mahinayon ang gikatakda untang media conference sa mayor ganinang buntag sa wa matino nga hinungdan. Hinuon sa iyahang nahaunang interview, gipadayag nini nga wa siya kasayuran sa kaso ug wa pa usab siya magkadawat og kopya sa suspension order. Gisalig na niya siyang mga abogado ang tanan. Samtang nakugang si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia sa gihulagway niya nga kalit nga panghitabo. Andam na matod pa siya sa paghimo siyang responsibilidad kung siya na ang matudlo nga mudumala sa dakbayan kung mapatuman yun ang suspension order. Si Garcia ang atua karon dito sa kauluhan. When we took our oath as Vice Mayor of the City of Cebu, one of the duties and obligations there is to function as mayor in case of the incapacity, either temporary or permanent, of the mayor. No? So of course, I am ready. We have to all be ready and we have to unite. Samtang wa pay nadawat nga kopya ang DILG sa suspension order og sa pagpatuman nini. Wala man kapag may naka-receive pa po itong letter pa po for implementation. So, most likely, Tagway, I don't know kung asagi ka ipadala sa ombudsman, pasinapa sa central pa. So, kung wala may directive, wala may basis po sa implementation. Managlahi usab ang reaksyon sa mga tao sa suspension ni Mayor Rama. Good food. Amo na itong mayor, sir. Palantay kasultian na sir ay kay. Ang imo trabaho lang. Trabaho lang tag. Sakit po, pero amtay mahimo. Kaya di man kita nagbuot. Magwal sa diya ta kay labi nag-share atong kwan sa atong syudad sa Sugbo. Samtang adunay pasangil ang upat ka mga reklamante nga adunay nang hasi kanila hinungdan nga wauna sila mo report sa ilang trabaho. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.